Nasakmit sa personahe sa Coast Guard District Southeastern Mindanao sa ilang substation sa Governor Generoso Davao Oriental ang unom ka mangingisda nga matud pa migamit og illegal nga kompresor sa ilang pagpanguha og isda sa lawod sa hiniusang pwersa sa Coast Guard Intelligence Unit Southeastern Mindanao ug sa bantay dagat sa munisipyo sa Governor Generoso malampusong nasikop ang mga individual atol sa operasyon nga gihimo sa gibana-banaang 500 metros gikan sa baybayon sa Barangay Pundagitan, Governor Generoso. Ang usa ka gabing operasyon nagsugod mga alas 5 sa hapon nitong Hulyo 21, 2026 hangtod alas 5:40 sa buntag nitong Hulyo 22, 2026. Ang mga dinakpan nakitaan nga nakalapas sa Municipal Ordinance No. 04 Series of 2006 nga nagdili sa paggamit sa compressor fishing. Samtang nagpahigayon og hiniusang Seaborne Patrol ang operating team nakamatikod kini sa kadudahang kalihukan sa pangisda nga misangpot sa pagkaaresto sa mga suspect. Nakumpiska sa mga otoridad ang usa ka compressor set, mga air hose ug uban pang mga gamit sa pangisda nga gigamit sa illegal nga kalihukan. Gidala gilayon ang wala nang handling nga mga suspitsado dito sa Port of Musirat, Barangay Musirat, Governor Generoso. Pagkalas 8:30 sa buntag, gitunol sa mga operatiba ang motorbangka, mga nakuwang isda, mga gamit sa pangisda sa opisina sa Municipal Agriculture Office alang sa hustong pagpasaka ug mga legal ug administratibong kaso. Sa opisyal nga pahayag sa Coast Guard, padayon nilang gipatuman ang balaod subay sa ilang mandato. Nanawagan usab sila sa mga mangingisda nga dili mo gamit og illegal nga paagi aron dili sila gukdon sa balaod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.